Okay, maayong hapon sa atong tanan, ante, angkol, maayong hapon. Karon nga takna kay wala may busy ang atong area. Dinhi sa Cagayan, palipat-lipat ko sa gusto lang nako nalang ko gusto abot or gusto nako nga masabtan sa matag-o sa labi ng mga Kristohanon. Na ako'y isa kasimbahan nga naadtuan. Gusto nako nga ma-expound niya ang John 1:12 kay dili kay maklaro sa ako nga unsay explanation jud sa John 1:12 kay kana nga passage sa Biblia kay balugyod ko nga kana pod nga passage, kana pod nga verse nga iyang gitudlo sa simbahan kanang murag sanay pod ko mao pod na akong ginakutlo anytime nga magtuon ko sa pulong sa Dios. Sa John 1:12 nagisgot dito nga sa English sa King James, but as many as receive him to them he gave him power to become a sons of God, even to them that believe on his name. So dili kaayo clear sa akong mind nga iyang explanation nga ngano daw ang ubang baptist nga gaangkon nga mga anak sa Dios, nga kung sumadahon daw kuno ang Biblia dili daw ta anak sa Dios, gibinuhat ta sa Dios. Pero akong Georgie, klaro, gusto na akong klaro kay ang akong pagsabot yun o ang pasabot yun po sa Biblia diya sa Juan 1:12 nga sa tanang mituo, sa tanang midawat kaniya kita ganiya katungod power ba, lahi ang power ba, kanang power gani kanang gikan gyud sa Dios ba nga mahimong mga anak sa Dios. So klaro kaayo once nga motuo kaniya muda kana dili daw nato madawat si Kristo. Nga ang akong explanation kung atong expound yun og ayo ang John 1:12 naghisgot yun na siya sa atong confession, sa atong paghinulsol sa Ginoo. Dili man but pagpasabot nga musulod ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Once nga imong dawaton og tuohan si Jesus Christ, nahimo na ka nga membro sa